Ay, kauwaw. Sir, agi lang ko ha. Yes, sir. Mayo na ang kuan. Negosyo na, mayo ra. Yun lagi, sir. Kay Sa pila mamangga? badlong kayo, sir. Ha? 60. Badlong di ay. Ma'am, excuse me ma'am. Dugay na naabli ang mall ma'am. Usa na oras ang office hours sir ma'am mag-start dire sa Monday to Sunday. Sa Monday to Sunday, what time ma'am mag-open dire? 12. 12 o'clock. 12 o'clock din until 10 o'clock in the evening. Ang Monday to Thursday, 9 p.m. mag-close me. Ang Friday to Sunday, 10 p.m. mag-close. Okay ma'am. Ma'am, salamat kay mama. Welcome, sir. Black ma'am, God bless. Not yet operated.
Like, comment, shout out sa akong mama, Isabel Binjula. Ako rin si David Binjula. Shout out Concord District. Wala na shoutout. Concord, yun Masilingan, mga uyab, wala pa. Ari na mo sa Along Seaside kay Vista na mo. Invite Ako na sa- ng tao. Ari mo! Shout out mga taga Balagdaet! Ari mo. Sponsor! Ari mo sa taga Seaside. Kailangan makita na mo yan. Shout out sa Kamusta na? sa kong mga papa. Shoutout mo. Shout out sa mga taga Shout out sa Balagdaet. akong papa. Karon na waga jogging na ko ba? Oo, kami dua pa. Kapuya mo. Dagang ikag sulti, jogging, sige jogging. Sige balik boring. Sige, salamat. Shout out Christos Vlog. Thank you. Kami jogging na mi, sige ka balik, ingon jogging si balik. Sige. Atangin niya. Thank you. Bye-bye. Ay, panawagan. Panawagan Kit Lloyd Alcasarin o Brian Kawelan ay sigal sa Indian. Shout out ko nila sa nasa kanila. Nawa sila, nawa. Na missing. Pwede So- masalba rin. Shark Boy, nawa Shark Boy. Shout out sa kong papa nga vlogger. Kaya na. Gisingan. Ipapapalo na to. Balisado. Follow na to guys ha. Shout out sa kong mama nga rapper. Naman.
Vlogger mo. Hey! Bro. What's up? Ay, kauwaw. Sir, agi lang ko ha. Mayo na ang kuan. Negosyo na, mayo ra. Yun lang ay sir kay. Sa pila mamangga? Badlong kayo sir. Ha? 60. Badlong day. Nag-vlog Tapos mo to ba? Lingaw-lingaw lang. Lakaw-lakaw, basketball. Eh. Ha? Christos Bay. Page ba? Christos Bay. Bye. Oo. Jogging mo?
Sige. Ito na ka-vlogger ang lagian. April. Kitsingan. April. O ba? Yeah. Snap. Nakapalo po ko na niya. Oh, baik. Oh.
Ayaw! Saban ka! May subscribe ang tawag. Ayaw itahan. Luba-lubaon mo dito.